hapaksay mo na umulaga pagkamo mga panuwag grabe magyong paarak at ula sa hinayong dili paspason aron makasunod ang mga naay utok ison segunda na tamo naman ang tabirang mga sirado tutok ko ara sila nagkumbirang mga daot mabatasan na tipo kadaghanan ikaw inatirahan sa likod o katubakan. Dahil sa taas, sa umahalas, sa prutas, di ka nihudas, grabe manghugas, dili ko patas, ilahan ng batasan. Suka mo makaroon mo, abot ang panahon, makapangon rata pohon, kaya lagi na tubay, kung kapoy pundo gamay, sa negatibo kay puro na pagpanaway. Uy, grabe naman ni mga walay batasan, nagkalataman ni sila pre, imo pagpanikamot kay sa ilaha, walay bili, ang mga gipang atay, kalami, bagyo pambunali. Nangausay naman mo, pugaman ninyo, ang dapat na mo asin, so mga di dapat tularan ka na inyong batasan, meron pinag-aralan, puro kabubuhan. Wait, what? Tersera na ta pre, pag makabulo na ganay mo hawa na ta direct, mga puro mabilib, sige lang di ba di mga naumura ka di, makaulo ko lang spitek, napagawang batasan sa kwarta man gahaman, di na ta mabayaran na kung kamatukuran, kalim yung nagihatag, kalinaw pa sundayag, hindi na maaawat kung ako nakalalatag. Ayaw ka balaka, di ta pataranta, di ta nila kaya, sagun sa tirada, na arasubos, kita mamugos, kita mga kabos, respeto lahos, na aras likod, di taan na patakod, di na sila kalimod, sigilan na pambukod, sigilan na pamira, sa ato nakauna, maunang laro nila, busa pasag di sila, di nakauban sa abante pala, bisag asa paan, dahil sila biyaan, ilang sila ba, nagasulinahan, o gagalayuan, akong giagian, uy! Kwarta na mata, bisag asan naman na, kasabot na uwala, kapamitik na andala, naigo naman sila, may pakisa ilaha, pagdali na larga na ta. Big dog, maunag yung takaron, ug manapod padayon ta sa atong mga puhon, sa mga di katulon, nga di katulgon, inuulo katulon, murag na iguslugon.